Wala na'y kinabuhi ang usa ka 54 anyos nga lalaki nga gihawas gikan sa Tanhay River sa Barangay Poblasyon 1, Tanhay City, Negros Oriental niadtong Marso 15 sa buntag. Gisuwayan pa pag-revive sa mga personnel sa Philippine Coast Guard ang biktima apan wala na kini mulihok. Gidala siya sa usa ka care clinic apan gideklarar nga dead on arrival. Gila ang biktima nga usa ka construction worker sa usa ka flood control project sa lugar. Sa investigasyon, ang biktima tagalungsod sa Ayungon, Negros Oriental ug stay-in silang barracks haduol sa gitrabahoang flood control project. Matod sa saksi, nagbinugtong lang nga naligo sa sapa ang biktima ug nanawag siya og mga rescuer dihang wala na niya kini makit-i. Taud-taud, nabangalan na ang lawas niini sa mga personnel sa Philippine Coast Guard ug sa Bureau of Fire Protection. Nasayran nga nakainom ang biktima pagkagabi sa wala pa mahitabo ang insidente. Wala may nakitang timailhan ang Tanay City Police Station nga adunay foul play apan imbestigahan gihapon sa kapulisan alang sa kalinaw sa panghuna-huna sa mga kabanay sa biktima. Kabantay siya wala mo tunga, so mo tong try to rescue siya pero tungod sa lalom ug kusog ang tubig, mo tong nanawag na lang siya kaning taga di Aribo.